Slowly the light unfolding, softly the dawn approaching. Anxious, frightened souls seeking hope, seeking hope, stumbling through sad desolation, wandering with frightened confusion towards a dark gaping tomb of buried hope. Gently an awareness of a loving presence, His words, do not be afraid. His message, peace be with you. Rabbi, remember, it is the Lord. At the tempest and the storm, in the kindnesses that keep us warm, even through the pains and betrayals of life's crucifixions. Rejoice, dear souls, for peace it is the Lord. Soothe, it is the Lord, it is the Lord, now and forever. Amen. Okay. Bueno, magabi kining tanan, kining ubos ni lagad si Brad Mario de Huras aming kauban sa atong tulumanon matag Sabado nga sa live ta sa FB nya akong makauban rin atong presidente si Brad Danny Tumaraw, atong mga kauban usab sa Hotong Catholic Filipinos dahil lang Brad Basilio, Brad Basilio Tagaan, Brad Buyaks ang mga kauban karon dire panahon sa atong live sa FB mga kaigsunan matag Sabado. Nga sa tanan natong mga kaigsunan nga sa kanunay usab nga nagsunod sa atong tulumanon matag Sabado sa Lamdag sa pagtuong Katoliko. Nga sayod tang daghan usab nga nagsunod ato sa atong tulumanon. So may gabi kaning tanan kining ubos niyong lagad sa kaigon kong ganiya atong mga kaubanan sa Hotong Catholic Filipinos, atong mga advisors Brad Wendell Talibong, Brad Tata Rosal, Brad Arnold Ramoso, uban usab sa atong mga kaubanan sa Hotong Catholic Filipinos. So kanunay matag Biyernes atong klase diri sa St. Vincent Wasay Paris usab matag Biyernes atong Bible study uban sa mga kaubanan nya sa ngalan usab diri sa atong Kura Paroko diri sa St. Vincent de Paul si Father Raul Pura, uban usab ni Father Ole, uban sa mga kaubanan sa mga Knights of the Altars, choirs usab sa tanan gyud mga kaubanang mga lay ministers nga kanunay usab nga nagsunod sa atong tulumanon matag Sabado. Ato mga kaigsuonang mga protestante usab sayod ta nga kanunay nagsunod sa atong tulumanon nga manghinaot ta nga naon ta kamo sa maayong panglawas ug himtang sa inyong tagsa-tagsa ka pamilya usab. Kasi di pa ta mo sugod ato sang opening prayer atong ihatag ni Brad Danny, ato presidente sa opening prayer. Diserta nga magsugod usab sa atong tulumanon nga atong isgutan karon kabahin sa Santo Papa. So Bradan. Okay, dahan salamat Brad Mar, no? Atong sugdan ni mga kaigsuunan pinagi sa pag-angko, atong ibutang atong kagalingon ngadto sa presensya sa atong labang makagagahom. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon ug mahigugmaon nga Amahan, daghan kayong salamat Ginoo nining kahigayunan nga imong gihatag kanamo karon.
ilabi na gayud sa mga grasya ug mga panalangin nga imong gihatag kanamong tanan uban sa tibok namong pamilya, sa gasa, sa hangin, sa tubig, sa kinabuhi, sa kahimsog kabaskog sa amo ang mga panglawas ug ingon man usab sa paghatag kanamo og proteksyon batok sa tanang mga kadaotan nga hangtod karong mga taknaan ni kami karon luwas walay mga kadaot, walay mga kakulian nga mingdangat sa matag usa kanamo Ginoo. Pasayloa usab kami sa amo ang mga kalapasan ug mga kasalanan nga nahimo sa matag adlaw namo nga pagkinabuhi. Ipadala ang imong balaang espiritu Ginoo nga unta sa amo ang pagahimuon karon nga magmalampuson kami, magmalahotayon, hatagi kami og dugang kaalam ug ingon man usab hatagi kami og kaisog sa pagsangyaw sa kamatuoran Ginoo. Panalangini kaming tanan uban sa amo ang mga kaigsuonan nga nagsunod kanamo sa FB nga unta malamdagan kami sa imong balaang espiritu ug aron nga among ang madawat ang kamatuoran. Wala kami mahimo Ginoo ug wala ka busa kining tanan, amo kining ihalad kanimo, amo kining itugyan ug isalig kanimo pinaagi sa imong bugtong anak nga si Hesukristo among Ginoo uban sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan ug uban sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria sa tanang mga anghel ug mga santo sa kalangitan. Amen. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat Pradan sa atong kining prayer niya. Sa gingon ko na nga ato mga niaging Sabado wala ta makiguban ka sa live kay gimikan natay gibati usab nga aksyon tagpagaw kay gumikan gyapon sa mga kalihukan sa simbahan nga atong gikuan mga kaigsuonan. Mao tong nikauban lang ka atong niaging Sabado silang Bradane, Brad Arnold, Brad Basilio usab ang atong mga kaubanan sa Hotong's Catholic Pretenders. So ato sang tagaas timbaya ang atong mga kaubanan ya naa si Brad Buyax atong ihatag ni Brad Buyax ang timbaya ya diri lang agi bro aging timbaya nga diserta nga magsugod yun aron yun nga mapormal ang atong pagsugod ato sang ihatag ni Brad Buyax alang usab sa iyang timbaya. Brad Buyax, maayong gabi. Maayong gabi sa tanan, no? Maayong gabi sa tanan nga mga nagsunod sa atong programa kani sa mga Catholic Faith Defender o mga matuhoong Katoliko. Pero diri sa atong programa ato gyapon gitimbaya ang tanan nga mga lain-laing pundok. Maayong gabi niyo diha tanan mga brother, sister, no? Nagpadayon gyapon sa inyohang mga doktrina. Pero diri sa simbahan Katoliko, padayon gyapon sa pagdepensa sa mga pangatake sa lain-laing pundok, no? Kaya amo amaning kuan ang among magtutudlo mao gyud atong Ginoong Kristo. Mabasa na sa referensya o sa atong mga daghantang ikapamatunan. Ato pong itimbaya dihay atong mga kaubanan nga naa sila sa laing nasod, silang Brad Wilmar Limosnero, no? Tuwa na sa laing nasod, no? Naa sila sa kung wa ko nasayop kani si Brad Wilmar naa ni Kuwait, no? Si Dexter Bon Gordobi, no? Nasa Saudi. Silang Vigilant Oropisa, itong mga kaubanan nga Catholic Faith Defender nga depensa gyapon, bisag tuwa na sila sa lain lugar, silang IB Mugar, no? Itong mga kaubanan nga tuwa na gyapon ng nanginabuhi sa laing nasod, no? Napadayon gyapon. Pero active sila sa pagdepensa pinaagi sa online pagdepensa sa atong simbahang Katoliko nga atong gimahal hantod karon. Muna sa tanan nga mga matuhong Katoliko nga nagsubaybay sa atong programa, mayong gabi ninyo diya mayong pagpanihapon, unsa may inyong mga sudan diya maintain lang mo, naaral mo sa lamisa gyapon. Pero ang uban nag-take note kung unsa itong buhian nga mga bersikulo o kapitulo aron magamit gyapon nila pagdepensa. Naarabay uban karon nagsakasaka sa tanang kabalayan, pero dila hapon nang kuan, pero ato pagdepensa gyud ta. Sa tanan lang silang atong gitimbaya, no? Silang Brad Arnold Hermoso, Brad Wendell Talibong, Brad Tatarusal atong mga advisor, no? Labi na atong kura-paroko diri sa kuan si Father Raul Pura. Raul Pura. Maayong gabi mo dre, no? Sab ni Father Oli. Maayong gabi o daghang salamat. Bueno, salamat kay ni Brad Buyak sa iyang timbaya usab sa tanan mga kaubanan na. Kaubanan na to sa Hotong's Catholic Defenders, mga chapters sa kanalaing lugar usab. Nga sa kanuna usab nga nagtuon, nagdepensa sa pagtuo. Sayod ta nga
daghan kayo ang mga komentaryo kabahin sa atong pagtulunan sa simbahang Katoliko. Nya maningkamot ta sa pagtuon, pagdepensa sa atong pagtuo. Kay sayod ta nga ang atong mga kaigsuonan sab nagtuon usab ni sila. Pero nagtuon sila pagsupak sa simbahang Katoliko. Kung atong hibawan mga kaigsuonan, usa ka simbahan naman gyud ang gitukod sa atong Ginoos Kristo. Wa na magilain. So therefore nga kini simbahan na nga iyang gitukod adto na gini pangulo. Lagi ni pangulo nga makita. So mao na nga importante kina to, matrisa pa to kung kinsa ang pangulo sa atong unang simbahan nga nagdumala karon sa mga patulunan sa simbahang Katoliko nga iyang pasukupan mga kaigsuonan. Sayod ta atong mga aligasyon sa atong mga kaigsuonan karon. Di na to sila mabdim kung musupak sila sa patulunan, pero at least kita nga makahatag-tag maayong pagtulunan sa atong mga kaigsuonan karon nga nibulag na simbahang Katoliko. Sayod ta nga atong mga kaigsuonan karon nibulag sa simbahang Katoliko, inosente usab sila. Bisan pa sila gikan diri sa simbahang Katoliko, nya libalhin sa ubang simbahan. Laing simbahan nga lang gibalhinan. Pero pag-abot sa laing simbahan mga pinangga, kusog kayo na sa muatake kabahin sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. Mana itong hiskut-hiskutan karon unya, kining pagtulunan kabahin sa atong Santo Papa. Sayod ta nga grabe gyud ang pagpangatake kung maghisgot tag Santo Papa. Kay atong mga kaigsuonan, mingon kay sila labi na sa Seventh-day Adventist, ang atong Santo Papa, Iglesia ni Cristo kuno. Iglesia ni Cristo, o tanang mga pundok atong Santo Papa kuno, mao kuno mananap nga mapintas. So ato na ipatinaw unya na mas bladane, may mubatbat aning pagtulunan nato, pagtulunan sa simbahang Katoliko kabahin sa Santo Papa. Kay ang atong mga kaigsuonan karon tanan mga pagtulunan sa simbahang Katoliko ilam nang reject. Ilang reject ang tanan nga patulunan sa simbahang Katoliko. Although ang Santo Papa ilang ginatakihon sa Santo Papa, atakihon pa ganila ang Ginoong Kristo. Labaw na ang atong Santo Papa. Mao na nga kaimportante na to nga kitang mga Katoliko, daghan pa kitang patulunan Brad Buyak, Brad Basilio, ang ngayon na to masayran gyud. Mao ni nga atong pagtulunan simbahang Katoliko ato gyud ibalik balik pagtuon haron gyud masinati nato, ma-digest nato ang pagtulunan sa simbahang Katoliko kay daghan ba kay gyud makibalos pagtulunan sa simbahang Katoliko. Although kami mga grupo sa Living Stars dere naglising man mga balay-balay nga kitagaan ni faculty ni Father Puloy para paglising na sa balay kay mao man gyud dito sa Roma kuno, nandan sa Roma niya human kuno sa Sabado de Gloria dito sa Roma. Ang mga pare kuno madto gyud sa tagsa kabalay maglising, pero di na magsila makahimo ang ato mga kaigsuonang pare niya kami magitahasan. Matag daghan gyud matag balay mga Kristiyanos, mga Katoliko, daghan pa kay may bawi mga pinangga. Mana ato masayran karon atong ihatag ni Badane kabahin Brad Basilio, basig mo timbaya sa Brad Basilio. Limot man ko. So atong sang ihatag ni Brad Basilio alang sa timbaya. Brad Basil, mayong gabi. Mayong gabi sa atong kauban dere, Brad Mario, si Brad Boyak, si Brad Dane, atong presidente. Timbaya lang sadta sa atong mga kaparentehan, mga naminaw karon, mga kamiguhan. Labi na gayod sa atong mahal nga obispo nga si Bishop Martin Humuad nga may atong obispo diri sa Diocese of Osamis. Ako mo ingon lang nga ang pagtuong Katoliko nga mambelantayon may mahatag kusog o mabarog sa atong pagtuo nga tinukod sa atong Ginoong Hesus. Apan ang Katoliko nga mapasagaron may maka o dali mahaylo sa ubang sikta nga tinukod lag tao, may magbanlo na to ngadto sa kalautan sa atong kalag. Ug may gabi sa tanan. Bueno, salamat kay ni Brad Basilio agi sa iyang timbayan niya mana nga atong isgutan karon kabahin sa
Santo Papa mga kaigsunan. Nga sayod ta nga sa kadaghan sa itong mga kaigsunan karong mga takis sa simbahang Katoliko kabayan sa Santo Papa. So ato na ipatinaw niya ni Bradani. So Bradan, ako sa ihatag ni Bradani ang timbaya. Dayon basig mo ditso na siya sa pagkuhan kay kita ani igo ta mo timon ani karon kay wa ta ka pangandam kay gumikan naabot ta sa daghan usab nga gimbuhaton. Bradan, may gabi. Okay, daghang salamat Brad Mar sa makausap pa. Mayong gabi sa tanan, ilabi na sa atong mga kaigsuunan nga mga Katoliko. O ingon man usab sa ato ang mga kaigsuunan nga mga Protestante, mga born again. Ilabi na gayod sa mga kaigsuunan nato nga sakop sa hutong sa Seventh-day Adventist nga tinukod ni Ellen Goldwhite o sa sakop usab sa Iglesia ni Cristo nga gitukod ni Felix Manalo, sa ato ang mga higala nga mga pastor, mga ministro, mga evangelist, o sa tanan nga mga kaigsuunan nato, ilabi na sa ato ang mga kaigsuunan di ay nga mga OFW nga kanunay nga nagsunod nato, ilabi na sa ako ang misis nga tuwa sa Kuwait, mayong adlaw kanimo diha lang, o sa tanan nga mga OFW nga naglantaw nato karon, mayong gabi mayong adlaw kaninyong tanan, o sa ang ako po ding pagtahod ug pagyukbo sa ato ang mga pangulo sa simbahan sa atong halangdon nga arsobispo, si Arsobispo Martin Pumuad, sa tanan nga mga kaobispuhan ug ingon man usab sa tanan nga mga kaparian ug sa mga advisor pod sa Apostolado sa Catholic Faith Defender o sa City Chapter ug sa mga kaubanan, ilabi na sa mga member sa sakop sa CFD Osamis Chapter, sa mga opisyalis ug sa tanan nga mga nagkalain-lain nga mga hutong o chapter sa Catholic Faith Defender, Luzon, Visayas ug Mindanao. Ug ingon mga sab sa ato ang mga amigo, sila si Brad Abel Tumagad sa Jimenez, si Brad Migs Nunez, ug sa tanan na lamang nagsunod ng nianing ato ang programa karon. Maayong gabi kaninyong tanan. Kamusta unang mo kan basin si Brad Pari Buyaks, basin doon na sa unang nga ikapaambit ato na sa katagan Brad Marius. Si Brad Marius kuno. Sige, ako na lang kuno. Kay mga ako lang sa kunay paunahon nila kay kuan man kuno kanang presidente. Ako man kunoy tatay nga murag apo. Okay. Sumala sa ato ang topic karon nga pagahisgutan mga kaigsuunan, mao kining common kaayo nga atake sa atong mga kaigsuunan nga mga SDA o ingon man usab sa atong mga kaigsuunan nga mga Iglesia ni Cristo nga gitukod ni Felix Manalo, nga moingon sila nga ang Santo Papa sa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang giilis ni Cristo dinhi sa yuta. Ilang kutloon ang libro sa Katoliko, ang libro nga naguluhan og Doktrina Kristiyana diha sa pahina 33 nga kini nagkanayon unsay Iglesia Katolika. Ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Hesukristo dinhi sa yuta. Mao na ilahang gamiton nga pag-atake mga kaigsuunan nga ang mga Katoliko kuno ang Santo Papa maoy gipakadiyos. Sayunan ka? Ang Iglesia Katolika katilingban sa mga binunyagan nga ming-ila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Kristo. Mao na ilahang gamiton. Glain pang librong Katoliko nga ilahang gamiton aron sa pagpalig-on sa ilahang pagsupak mga kaigsuunan, kining libro nga gisulat ni Father Juan Trinidad diha sa pahina 12 sa libro nga naguluhan og ang Iglesia ni Cristo at ang ibang siktang protestante nga kini nagkanayon. Ang Santo Papa ang pinakamataas na ama ng ating kaluluwa
dito sa lupa dahil siya ang kahalili ng ating Panginoon. Tiyaw mo na mga kaigsuunan. Unsa di ay ang Santo Papa sa Iglesia Katolika, mao ang amahan sa kalag tungod kay maoy ilis ni Kristo. Ila dayong paligunan, ila dayong kutluon ang teksto diya sa balaang kasulatan. Atong basahon mga kaigsuunan ang sulat ni San Pablo diya sa ikaduhang Tesalonika. Atong basahon sa ikaduhang Tesalonika mga kaigsuunan nga kini nagkanayon nga aduna kunoy tawo nga yawanon. Mao ni ang ilahang gamiton mga kaigsuunan. Ikaduhang Tesalonika kapitulo 2 bersikulo 3 ngadto sa 4. Mao kini ang atong mabasa mga kaigsuunan. Ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi, kay ang maong adlaw dili moabot samtang dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios ug dili pa mutungha ang tawong yawanon nga gitagana alang sa kalaglagan. Supako niya ang tanan nga gipaka-Dios o gipakabalaan sa tawo. Himuon niyang labaw ang iyang kaugalingon kay kanilang tanan. Gani musulod og mulingkod siya sa templo sa Dios og ang kuno niya nga siya Dios. Tiyaw mo na mga kaigsuunan, ang Santo Papa sa Iglesia Katolika, puli ni Kristo dinhi sa yuta. Busa ang Santo Papa sa Iglesia Katolika mo'y giilang nga Dios sa mga Katoliko. Mo na ilahang gamiton mga kaigsuunan. Lain pang teksto nga ilang gamiton aron sa pag-atake sa Santo Papa mga kaigsuunan. Ang sulat ni Propeta Daniel atong basahon mga kaigsuunan nga ang Santo Papa kuno sa Iglesia Katolika mao ang nag-usab sa balaod o kasuguan sa Dios. Kay nagbalhin kuno ay aron ba nga mulusot ang ilahang paborito nga topic ang adlong igpapahulay. Atong basahon ang sulat ni Propeta Daniel kapitulo 7 bersikulo 25 mga kaigsuunan. Niya ang atong mabasa, musulti siya batok sa labing halangdon og buntugo niya ang mga pinili sa labing halangdon. Maghuna-huna siya sa pag-usab sa mga panahon ug sa balaod ug itugyan sila kaniya sulod sa tulo ug tunga katuig. Unsa diay ang Santo Papa sa Iglesia Katolika? Mao kini ang muusab sa mga panahon ug sa mga balaod sa Dios. Mo ni ilahang teksto nga gamiton mga kaigsuunan. Unya kinsa may dili intawon malisang sa diskarte sa atong mga kaigsuunan nga mga ministro, mga evangelist, mga pastor sa sikta nga gitukod og ordinaryong tawo sama sa SDA nga gitukod ni Ellen Goldwhite, sa Iglesia ni Cristo nga gitukod ni Felix Manalo, ilabi na gayod sa atong mga kaigsuunan nga mga inosente nga mga Katoliko nga bisan tuod kami mga dili angayan, dili takos kay jutay ra gyud taon ning amuang kahibalo. Apan bisan pa sa kagamay sa amuang kahibalo, amo kining ipaambit alang sa amuang mga kaigsuunan nga nagkinahanglan. Ilabi na gayud katong wala masayod nga ang programa giuluhan kini og lamdag sa atong pagtuo. Kay bisan tuod o gamay lang, at least kining gamay nga kahayag kun ato ning puy-an mahimo ning dakong kahayag, ilabi na gyud magtuon ta. Ilabi na sa atong mga kaigsuunan nga mga Katoliko nga nabugnaw na ang ilang pagtuo, may aksyon na og out, may nagplano na nga mubalhin sa laing pundok, nagiingon nga naglikay sila sa kalayo, apan
mingtugpa hinuon ubaga. Mana nga kadtong nagplano nga mubalhin, mubiya sa pagkakatoliko o mubalhin og laing sikta ay nakadungog tingali mo aning diskarte sa atong mga igsuon nga mga higala nga mga pastor ug mga ministro nga ang Santo Papa maoy puli ni Kristo dinhi sa yuta kisa may dili malisang nga mga kaigsuonan. O pinaagi ni ining programa sa Catholic Faith Defender o Samis Chapter ato kining ipasabot mga kaigsuonan. Ang gipasabot sa librong Katoliko nga naguluhan og doktrina Kristiyana nga ang Santo Papa maoy ilis ni Kristo dinhi sa yuta. Ang gipasabot diha mga kaigsuonan dili sa pagka-Dios ni Kristo kundili sa mga buluhaton ni Ginoong Hesukristo sa pag-atiman sa iyahang katawhan o mga karniro nga mao ang mga matuohong Katoliko, ang simbahang Katoliko nga gitukod ni Ginoong Hesus. Atong balikon, ang Santo Papa ilis ni Kristo dinhi sa yuta dili sa pagka-Dios ni Ginoong Hesus kundili sa mga buluhaton ni Ginoong Hesus sa pag-atiman sa iyahang katawhan. Asa man na mabasa brad nga ang Santo Papa maoy gisugo ni Kristo nga maoy moatiman sa iyang katawhan. Simple na sa balaang kasulatan. Apan sa dili pa na nato tubagon ato sa nga ipasabot mga kaigsuonan og unsay meaning o unsay buot ipasabot sa pulong Papa. Kay maingon ra ba ning ato ang mga kaigsuonan nga mga protestante nga wa may mabasa sa Biblia brad nga gihimong Santo Papa si San Pedro ni Kristo. Ato sang sabton og unsay ipasabot sa pulong nga Papa. Ang pulong nga Papa gikan kana sa Griego nga pinulungan nga nagkahulugan nga nagpasabot og Pietre Apostoli Potestatem Accipiens. Ug sa Binisaya pa Pedro Apostol Mingdawat o Gahom. Asa man ang mabasa? Na nato mabasa mga kaigsuonan diha sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 nga miingon si Ginoong Hesus, ikaw Pedro, ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Bisan gani ang ganghaan sa Hades dili gayud makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Unsay imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Unsay imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Diha agikan ang pagka Santo Papa ni San Pedro. Ang meaning sa Papa, Pedro Apostol Mingdawat o Gahom. O mo na siya hinungdan mga kaigsuonan. Basig maglibog mo nga walay mabasa nga giingnan nga ikaw Pedro gihimo kang Papa. Sabto na nato mga kaigsuonan. Kay dili ta magsalig sa ihungit sa ato ang mga pastor, mga ministro. Kay kanang mga pastor, mga higala nato diha mga pastor, mga ministro, dili gyud na sila musangyaw, dili na sila musulti sa tinuod. Ang ilahang isulti kadtog yung batok gayud sa simbahang Katoliko. Kay ug musulti sila tinuod unsaon man nila pagkakuha og mga miyembro. Siyempre aron nga makakuha sila og miyembro, ilag yung ituis yun nila ang pagtulunan sa simbahang Katoliko. Atong balikon, ang pulong Papa gikan sa Griego nga pinulungan nga Pietre Apostoli Potestatem Accipiens. Nga sa ato pa Pedro Apostol Mingdawat o Gahom. Ang sa mabasa sa San Mateo 16:18 ngadto sa 19. Ang pangutana, unsa may buot ipasabot anang Yahweh di brad nganong Yahweh man? Ang gipasabot mga kaigsuonan dili na literal nga Yahweh, nga Yahweh sa sakyanan, Yahweh sa balay, Yahweh sa bisan unsa. Yahweh ang gigamit mga kaigsuonan tungod kay kung mamatay ang nagunit sa Yahweh,
pwede ka na nga ikahatag o ikapasa Sabat. sa iyahang mga sumusunod. Pero kanang Yahweh, ang buti pasabot ni ana, otoridad o authority o gahom nga gihatag ni Ginoong Hesus ngadto kang San Pedro nga maoy unang Santo Papa sa simbahang Katoliko. O mo na siya ang tinuod mga kaigsuunan. Moingon ra ba ni sila nga kamo ramang mga Katoliko ang naghimo nga si San Pedro maoy nahimong Santo Papa? Adili na tinuod ang giingon ninyo mga higala ko nga mga ministro, mga pastor o mga evangelist nga ang mga pare ras Katoliko maoy nagtumo-tumo nga si San Pedro maoy unang Santo Papa. Ang Dios Amahan maoy nagpili ni San Pedro nga maoy mamahimong labawng pangulo sa 12 ka mga apostolis. Atong basahon ang balaang kasulatan mga kaigsuunan. Kung dili ba tinuod, kung kami ra bang mga Katoliko mo'y nagmugna-mugna nga si San Pedro gyud mo'y labawng pangulo sa 12 ka mga apostolis, kay dili ba kuno magwilga ang 11 ka mga apostolis nganong si San Pedro mo'y labaw. Mao bitaw na nga naglalis ang mga apostolis. Unsa hinungdan nga naglalis sila? Nag-ilog man sila og kinsay labaw. Pero wa may makabuot kay ang Amahan man mo'y nagpili nga si San Pedro gyud mo'y himuong labaw. Atong basahon ang Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 16 versikulo 15. Ato lang iatras gamay mga kaigsuunan. San Mateo 16 ay sugod nato sa 13. Unya miadto si Hesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Pilipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an sumala sa mga tawo kinsa man ang anak sa tawo. O mo ni pangutana ni Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an katong 12 ka mga apostoles mo iyang gipangutana. Sila mitubag may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Hesus nangutana kanila, apan kamo? Unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Hesus, bulahan ka gayod Simon nga anak ni Jonas, kay kining maong kamatuoran wala mo abot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong Amahan nga atua sa langit mao ang naghatag niini kanimo. So, ang Dios Amahan diay nga atua sa langit maoy nagpili nga si San Pedro maoy mamahimong labawng pangulo sa 12 ka mga apostolis. Dili tinuod nang giingon ninyo mga amigo ko nga mga pastor, mga ministro, mga evangelist nga mga pare ras Katoliko mo'y nagtumo-tumo nga si San Pedro mo'y nahimong pangulo sa 12 ka mga apostolis. Klaro naman nabasa man ginato sa balaang kasulatan nga ang Amahan nga atua sa langit nagpili mo'y nagpili nga si San Pedro mo'y mamahimong Amahan. Amahan mo'y mamahimong labawng pangulo sa 12 ka mga apostoles. Ang Santo Papa sa makausapa puli ni Kristo dinhi sa yuta, dili sa pagkadiyos ni Kristo kundili sa mga buluhaton ni Ginoong Hesus sa pag-atiman sa iyang katawhan. Kung atong basahon ang Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 21 versikulo 16, ato sang basahon mga kaigsuonan. San Juan kapitulo 21 versikulo 16. Lapas na. Tara. Dire. Niya ang atong mabasa mga kaigsuonan. Unya miingon na usab si Hesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Ato sang paklion.
Si Simon mitubag pag-usab, Oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, Atiman na ang akong mga karnero. Kinsay giingnan ni Ginoong Hesus nga muatiman sa ihang karnero nga mao ang ihang katawhan? Si Simon nga ginganlan og Pedro. Sa una, sawa pa siya gipili sa Ginoo ang ihang ngalan, Simon. Sa dihang gipili na, nahimo ng Pedro. Unsay giingon ni Ginoong Hesus? Atiman na ang akong mga karnero. Kinsa si San Pedro? Unang Santo Papa sa simbahang Katoliko. Busa, tinaw, klaro, hayag pa sa utong tutok nga ang Santo Papa puli ni Kristo dinhi sa yuta, dili sa pagka-Dios, kundili sa mga buluhaton ni Ginoong Hesus sa pag-atiman sa iyang mga karnero. Basahon nato ang balaang kasulatan, mga kaigsuunan. Sa sulat ni Propeta Jeremias, Kapitulo 3, versikulo 15. Atong basahon ang maong teksto, mga kaigsuunan, aron nga klaro nato kay moingon ra ba ni sila nga ang mga Catholic faith defender mo magwali kapitulo baba bersikulo laway. Dili na tinuod kay mga magigamit yung og balaang kasulatan, dili ni comics atong gigamit. Bible yun eh. Jeremias Kapitulo 3 versikulo 15. Hatagan ko kamog mga pangulo nga masinugtanon kanako ug magdumala sila kaninyo uban sa kahibalo ug kaalam. Unsay giingon sa atong Ginoo? Hatagan ko kamog pangulo nga masinugtanon kanako, sila mo'y magdumala kaninyo sa kaalam ug sa kahibalo. Amo din na ang Santo Papa. Ang Santo Papa amo ay gipili gyud sa Ginoo. Kinsay nagpili ni San Pedro nga mamahimong labang pangulo? Ang Dios Amahan nga tuwa sa langit. Kinsay gisugo ni Ginoong Hesus nga maoy moatiman sa iyang katawhan, sa iyang mga karnero? Si San Pedro nga unang Santo Papa sa simbahang Katoliko. Muna siya mga kaigsuunan. Wala nga dili si San Pedro mo gisugo nga motiman sa mga karnero, dili ng mga karon nga pundo karon ni gawas na simbahang Katoliko. Dili si Ellen G. White, dili si Felix Manalo, ug uban pa nga pundo karon dili si Kibuloy. Pero mismo gyud si San Pedro mao gipili nga muatiman sa mga karnero. So therefore nga importante kayo ang pagka Santo Papa ni San Pedro. Kaya siya may nagatiman sa iyang mga karnero. Mao na nga just one just the size nga aduna ko yung mga karnero nga wala masulod din turila. So kinahanglan ako silang mausa. Mao na nga unsa ka importante ang pagkuha ni San Pedro isip pangulo, Bradan? Atong ipadayon Brad Mar ha, kining gipasabot sa libro nga gisulat ni Father Juan Trinidad nga matud pa diha sa maong libro nga gipasabot nga ang Santo Papa ang pinakataas na ama ng ating kaluluwa. Nagpasabot kini mga kaigsuunan nga ang Santo Papa maoy giisip nga amahanong pangulo. Amahanong pangulo sa Iglesia Katolika tungod sa iyang pag-atiman sa kalag sa mga binunyagan sa mga matuohong Katoliko. Atong balikon, nagpasabot kini nga ang Santo Papa ang pinakamataas na ama ng ating kaluluwa tungod kay ang Santo Papa maoy giisip nga amahanong pangulo sa Iglesia Katolika tungod kay ang Santo Papa maoy nag-atiman sa mga kalag sa mga binunyagan nga mga Katoliko o mga matuohong Katoliko. Atong basahon gihapon mga kaigsuunan ang balaang kasulatan. Sulat ni San Pablo, Hebrehanon Kapitulo 13 versikulo 17. Atong basahon ang maong teksto mga kaigsuunan ha. Hebreo Kapitulo 13
bersikulo 17. Mao kini ang atong mabasa mga kaigsuonan. Tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo. Kini sila walay pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag, kay maghatag man silag husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila sa pagtuman sa ilang mga buluhaton, kung tahuron ninyo sila. Apan kung dili, masubo sila sa pag-alagad kaninyo. Ug kana, dili makatabang kaninyo. Unsa day ang Santo Papa, mao ang pangulo sa iglesia nga maoy nag-atiman sa kalag sa mga matuohong Katoliko. Walay pahulay. Walay pahulay nga nag-atiman, nag-ampo. Muna nga kinahanglan nga ang mga matuohon mutahod usab. Naman na sa napulo kasugo, tahura ninyo ang inyong amahan ug inahan. Tahura ninyo ang inyong mga ginikanan. Kinsa ang Santo Papa? Mao ang among amahanong pangulo sa Iglesia Katolika. Muna nga kami mga matuohon mutahod gid mi sa among Santo Papa. Kay mao man giingon diha sa balaang kasulatan. Unya kamo kung dili mo mutahod aw inyo hasad na wa may pinugsanay. Kining amo adire wala may pinugsanay. Basta ang Santo Papa mao ang pangulo o amahanong pangulo sa mga matuohong Katoliko nga maoy nag-atiman sa kalag sa mga binunyagan. Kining giingon nila nga dahil siya ang kahalili ng ating Panginoon. Ato naman yung napasabot kaganiha nga wala kini magpasabot nga ang Santo Papa maoy ilis ni Kristo diha sa pagka-Dios, kundi ilis ni Kristo diha sa iyang mga buluhaton, sa pag-atiman sa iyang mga katawhan nga mao ang Iglesia Katolika o simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesus. Si Kristo mao ang dili makita nga pangulo kon invisible head sa simbahang Katoliko. Unsay giingon sa Ebanghelyo ni San Juan? Atong basahon ang San Juan kapitulo 10 bersikulo 11 kama 15. Niya ang atong mabasa mga kaigsuonan. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Diretso ta sa 15. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero, nakaila ako sa akong mga karnero, ug ang akong mga karnero nakaila kanako, sama nga ang amahan nakaila kanako, ug ako nakaila sa amahan, ug ako andam sa pagpakamatay alang sa akong mga karnero. Si Ginoong Hesus mao ang dili makita nga pangulo sa simbahang Katoliko, ug ang Santo Papa mao ang gipiyalan, mao ang gisugo, mao ang gibinlan ni Ginoong Hesus nga maoy moatiman sa iyang mga karnero, sa iyang katawhan nga mao ang simbahang Katoliko. Sumala sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 21 bersikulo 16 nga miingon si Ginoong Hesus kang San Pedro, atimana ang akong mga karnero. Nya kining giingon diha sa 2 Tesalonica sulat ni San Pablo kapitulo 2 bersikulo 3 ngadto sa 4 nga adunay tawo nga yawanon, dili in taon ang Santo Papa mo igpasabot ni San Pablo di ana mga kaigsuonan. Unsay pagtuo nimong San Pablo, unayon niya atake ang iyang pangulo, may parihag batasan si San Pablo sa mga ministro, sa mga evangelis nga dili mo tahod sa pangulo. Ang gipasabot diha nga ang tawo nga yawanon dili ang Santo Papa. Nganuman naaday Santo Papa nga nagpromote og kagubot. Ang Santo Papa nagpromote og kahusay og kalinaw sa tibuok kalibutan. Gani buhatan pa man gani ninyo og isyu ang Santo Papa ming bisita didto sa Iraq, gibuhatan ninyo og isyu
ang Santo Papa may bisita dito sa United Arab Emirates, ibuhatan ninyo og isyo. Kung sa inyong isyo, ang Santo Papa nakigkunbuya sa mga yawa, sa mga yawanon. Mo man na inyong isyo. Dili man na mo tuyo sa Santo Papa nga ming bisita siya sa mga Muslim country nga mag-create og kagubot. Dili ang tuyo iyahang gipromote ang kahusay ug kalinaw nga bisan tuod og managlahi og pagtuo mupatigbabaw ang kahusay ug kalinaw sa tibuok kalibutan. Dili kay himuan ninyo isyo nga magsugod na gayod ang sandilo. Pastilan ka ng inyong isyo nga sandilo. 2,000 pa man ang isyo. Nya, di ba sad na tinuod nga sandilo mugna ra man na sa mga SDA nga sandilo nga matud pa nila kung mupasa mo maimplementar na kuno ng sandilo ang mga SDA kuno pamatyon kuno sa Katoliko wa mo gabae. Kasi pagtuon ninyo sa mga Katoliko kriminal. Muna bunga sa nagnilagubong pagbati sa inyong mga leader sa SDA aron nga mugawas kanang inyong pagtulunan nga paborito ninyong topic nga mao ang adlaw ra gyud intawong pahulay. Mao ginailahang bisan unsa man mga topic atong hisgutang ang ilahag yung finishing adlaw ipapahulay man gyud na. Atong ilahon kung kinsa ning tawong yawanon. Unsay ilhanan mga kaigsuunan sa tawong yawanon? Unsa gani kinaiya og yawa? Ang kinaiya sa yawa iyang ipataas ang iyang kaugalingon, mapahitason sa mapananglitan, anhita sa mga founder sa mga sikta o mga kulto nga tinukod og tawo. Kung ang Santo Papa nagpaubos, nagpataas ba sa iyang kaugalingon? Wala. Wa man nag-ingon ang Santo Papa nga ako mao ang Dios. Ako mao simbahan ninyo. Ayaw mong tuo. Sila ray tumo na. Ilaharan ng tumo-tumo, ilaharan ng butang-butang mga kaigsunan. Ato naman napasabot nga ang Santo Papa ilis ni Kristo dili sa pagka-Dios kundi sa mga buluhaton. Anheta sa mga founder nila mga kaigsuunan. Ang kinaiya sa yawa, yawanon nga tawo, mapahitason, ipataas niya ang iyang kaugalingon. Anheta sa mga sikta nga kaning mga foreign, ang mga international nga sikta. Anheta sa mga kaning made in US ba nga mga sikta o mga kulto. Basta pan mga kulto man gina sila. Anheta sa SDA. Si Ellen Goldwhite, propita. Niya naa sa balaang kasulatan nga ang katapusang propita si San Juan magbubunyag. Niya nganong muingon man si Ellen Goldwhite nga siya propita. Di pasabot, di pataas ni ang iyang kaugalingon. Kay mabasa man nato diha sa San Lucas 16:16 nga ang katapusang propita mao man gyud si San Juan magbubunyag. Unya nganong iya mang i-promote nga siya propita. Wa day siya kahibalo nga diha sa balaang kasulatan diha sa San Mateo 24 atong basahon karon maklaro nato. San Mateo kapitulo 24 atong basahon ang balaang kasulatan. Ato sang paklion mga kaigsuunan niara. San Mateo kapitulo 24 bersikulo 11. Magsugod ta sa 11 mga kaigsuunan. Niya ang atong mabasa mga kaigsuunan. Unya daghang mini nga mga propeta ang manungha ug daghan ang malimbungan nila. Kinsa man ni? Ay ko ingna nga dili ni tinuod. Kinsa ang katapusang propeta diya sa balaang kasulatan? Si San Juan magbubunyag. Unya unsay giingon sa sulat ni San Mateo kapitulo 24 bersikulo 11? Unya daghang mini nga mga propeta ang manungha ug daghan ang malimbungan. Klaro kay mga kaigsuunan. Mga mini nga propeta Nga naaday mga mini nga motungha. daghang limbungan. Pasaylo ako sa mga kaigsuunan nato ang mga SDA with due respect ninyo mga SDA brothers and sisters
unsay giingon sa balaang kasulatan, daghang mga mini nga mga propeta nga manungha ug daghan ang ilang malimbungan. Kinsa man ning mini nga propeta? Aw, siyempre Ellen Goldwhite. Kinsa pa? Si Joseph Smith. Kinsa man ni si Joseph Smith? Kato ning founder sa Mormons, kaning Church of Christ Latter-day Saints o propeta. Kaysa may nagpromote nga propeta sa iyarang ko galingon. Ang gamit-gamito nila ang balaang kasulatan niya. Si Ginoong Hesus sa dihang gitintang siya sa yawa, ang yawa mugamit biya po na og balaang kasulatan. Di klaro kay pattern nga sila maoy tawong yawanon kay ang ilahang kinaiya sama man sa yawa. Unsay kinaiyag yawa, ipataas ang ilahang kaugalingon, mapahitason dili sa sama sa kinaiya ni Ginoong Hesus nga mapaungsanon. Dinhita sa mga lokal nga mga sikta nga mga kulto. Anhita sa Iglesia ni Cristo nga gitukod ni Felix Manalo. Kinsa si Felix Manalo? Kinsa unsay ilahang gitudlo? Anghel. Mahimo imposible tawo mahimong anghel? Di klaro nga gipataas niya iyang kaugalingon. O klaro nga kinaiya nagtawong yawanon. O anhita sa kaning pundok diha sa Surigao, Dios Amahan. Gipataas niya iyang kaugalingon. Tawo niya. Muklim nga siya mao ang Dios Amahan. Adto ta diya sa dapit sa may Davao. Unsa nang nadiya dapit sa Davao, kinsa siya? Siya ang appointed son of God. Gipataas niya iyang kaugalingon. Anhita din sa Misamis Oriental, siya pud kuno ang Dios Espiritu Santo. Adi lang nato hinganlan. Mao nay kinaiya og mga tawong yawanon. Mao nay gipasabot ni San Pablo nga daghang mga tawong yawanon nga mutungha. Dili ang Santo Papa. Dili ang Santo Papa. Ang Santo Papa wa gina moingon nga ako mo'y Dios. Gani si Ginoong Hesus mismo mo'y nagpili nga atimana ang akong mga karnero. Ang Santo Papa mao ang among amahanon nga pangulo kay maoy mo atiman sa among mga kalag. Sama sa giingon ni San Pablo, Hebreo 13:17, ang pangulo sa simbahan walay hunong, walay pahulay nga nagatiman sa mga kalag. Kini pong mga pastor, mga ministro, mga evangelist, wa po'y pahulay. Way pahulay sa pag-atake. Walay kalainan. Ang Santo Papa walay pahulay sa pag-atiman, pag-ampo sa mga kalag namong mga matuohon. Kami sad vice versa man sad mi. Mag-ampo man sad mi. Ang mga matuohon iampo man sad ang mga pari, mga obispo, labi na ang Santo Papa. Mga intensyon. Mga intensyon. Ingon ana lang mga kaigsuonan. Dili ang Santo Papa maoy gipasabot ni San Pablo nga tawong yawanon ha. Direta sa kaning Daniel 7:25. Atong basahon ang nabasa naman nato kaganiha ang Daniel 7:25 nga adunay tawo nga mag-usab sa mga panahon o sa mga balaod sa Dios. Nya ang ilahang gitumong nila mao ang Santo Papa. Atong ipasabot sa ato ang mga higala nato, di man nato ni sila kaaway. Bisan tuod og managlahi ta og pagtuo. Pero magkaaway lang ta sa pagtuo, pero sa kanang personal gid nga kuan, higala ra gyapon. Sa espirituhanon lang ta nga bahin mo ay naka diferensya. Kinsay gipasabot sa Daniel 7:25, atong basahon mga kaigsuonan. Unang Makabyo kapitulo 1 bersikulo 41 ngadto sa 43. Mao ni ang gipasabot sa Daniel 7:25 mga kaigsuonan. Unya si Antioco nagpakanaog og usa ka kasuguan nga ang tanang mga nasod sa iyang imperyo kinahanglan nga mubiya sa iyang kaugalingong mga batasan o kinahanglan nga mamahimong usa ka katawhan. Ang tanang mga dili Hudiyo o gani daghan sa mga Israelita ang misunod niining kasuguana. Ilang gisunod ang paganong relihiyon sa hari ug naghalad silag mga sakripisyo ngadto sa mga Diyos ug wala na sila
magtuman sa adlawng igpapahulay. Mauli ni gipahimugatan sa mga SDA. Kay ang Santo Papa kuno maoy nagbalhin, maoy nag-usab sa panahon. Kay ang adlawng igpapahulay imbis Sabado gibalhin ngadto sa Domingo. Dili ang Santo Papa maoy gipasabot sa Daniel 7:25 kundili si Haring Antioco sa Syria sa tuig 168 BC. Siya mo'y nagpakanaog og kanang mando kasuguan nga ang mga katawhan nga sakop sa iyang imperyo kinahanglan nga musunod niya dili ang Santo Papa. Klaro naman kayo mga kaigsuonan ato namang napasabot naman nato ato sa ihatag sa ato ang mga kaigsuonan. Pre, ikaw na lang mo acknowledge sa mubasa sa mga kuantre, mga mensahe. Bueno, salamat kay Brad niya mga mensahe Brad niya di makita maklaro ani. Sige. Ako Ako na lang kuanon. Klaro ka na Brad. Okay. No? So, mga kubana nagpadagat silang mga Mensahe. ha. Maayong gabi ni isa ni Sister Bro Estorgio Membribe. Kumbati mga bro. Kumbati tani bro. CFD from Buena Vista Bohol chapter. Maayong gabi Kumusta ang Bohol? Silingan din nako kay taga Bohol masad ko. Pero dugay na kung kauli sa Bohol. Maayong gabi sa tanan nga mga kaubanan nato diha sa Bohol, ilabi na diha ni Father Darwin. Ang sa tanan nga mga kaubanan. Maayong gabi kaninyong tanan. Marvelous Lasso. Amen. Salamat. Si Brad Arturo Lucias Apuya Jr. Amen. Salamat. Bro Harold Sulitana from Tanggob. Kauban na to ni. Mayong gabi des Tanggob. Mayong gabi ni mo bro Harold sa tanan nga mga taga Tanggob. God bless bro. God bless po ni mo bro. Brad Dennis Patadilla, proud to be member of one Holy Catholic and Apostolic Church. Salamat kayo. Praise the Lord bro. Brad Nakwa Berhel, maayong gabi mga bro. Maayong gabi po ni mo bro. David, magabis na ng taga-tagibid ha. Si Bro Migs Nunez, pa-shout out loads. Salamat kaayo kay daghan kaayo tag makatunan. Okay. Salamat kay nimo loads. Brad Nakwa Berhel, maayong gabi mga bro. Maayong gabi po nimo bro Berhel uban sa tibuok pamilya. So sunod si Sis Edna Laurenti. Ako igsuuna. Imo igsuon? Maayong gabi nimo sister. That's nga Manila. So, salamat kay ni Edna day. Ako igsuuna sa Manila nga nagsunod sa atong tulumanon. Nya matong giisgutan ni Bradani kabahin sa Santo Papa nga napasabot to kung unsa gyud dakong responsibilidad alang sa So namas lang Brad Buyax, atong ihatag ng Brad Buyax. Dayon sunod si Brad Basilio. Kasi na gamay mga ikuan sa mga pagtulong nato kabahin sa atong gisigutan, kabahin sa Santo Papa Brad Buyax. Maayong gabi sa makausap pa, no? Nindot ang atong matawag tag ko kabildo karong gabi na plaster gyud pasabot sa atong presidente sa Catholic Faith Defender sa local chapter sa Osamis, no? Maayo gyud pagkahanay. So nakaingon ta nga hinaot nga malamdagan gyud sila, no? Sa ilang kanang perminting kumbati, wa sila tulugay pre, no? 24/7 po nilang pangdaot sa Katoliko. Pero kita wala ta na maingon nga naparog sa mga pagsulay ra man ingon anagod, no? Pero dili ta kanang maingon nga maluya. Kumbati gyapon ta. Kung maingon sila 24/7 sila nga kumbati, kita po 24/7 ang atong pagdepensa, no? Naman na wag po sila na kanang naingon nga natingala nga sige silang daot sa simbahang Katoliko. Pero nagadaghan ang simbahang Katoliko ang mga membro, no? Milipang. No, man ingon nga tinuod jud nga iya ha sa Ginoo, no? Sila unsa ra mo guna manmid kuan naman na sila manmid church, no? Manmid church na sila hinimo ra na sa kanang tawhanon
kanang kuan bitaw basa-basa, kutlo-kutlo. Ya mingon na sakto ni, nya makakuha sila mga membro nga bisag mga sobrang pulo, ay lari parehistro. No, makita magyud na sa SIC no unsay founder. Jadi ba nila ilimod ba nila na pre? O ilimod nila yung founder. O ilimod po nila simbahan. Ila din ang ilimod. Yung sa gasubay mi sa kanang Biblia brad. Pulong sa Ginoo. Wala man di magbilalisan ng pulong Ginoo Pinoy pero diha ta sa kanang pagtukod o kinsay gatukod sa simbahan Katoliko. Mana nga atong Ginoo ra man gyud may nagtukod. Sumala pa sa mga referensya, Broilers Encyclopedia volume 5 page 106. Na makita na maingon sila nga di man mo to referensya. Kay kuan mo na kanang kuan na siya. Hinimo ra ko nagtaw. Dili ko na sila anak. Kay kanang kuan ra ko no, kanang kuan ra kay ba dili ko na pang Ginoo. Kung dili mo mo to referensya nganong gipa-eskwela man yung mga dagkong universidad na inyong mga anak. No? Ang gipanggamit ana mga referensya man na, kanang mga libro gipanggamit sa maestra. Yung sila nga dili ko no, kawang ko nang pastilan. Mo lagi na ang inyong kaya katong po mga Katoliko pod nga kana bitaw nga nga wala pon kanang kuan bitaw. Pero dinhi sa simbahan, dinhi sa atong krusada sa Catholic Faith Defender. Daghan mo makatunan mga kaigsunan kung mga Katoliko nga nagpadayon gyapon no sa inyong kanang matawag ta nga pag Bible study. Bible study ang atong simbahan, ang atong mismo ang atong Santo Papa nag-awhag sa mga katawhan nga maghawid og balaang kasulatan nya tun-an no. Ato man nang mabasa diha sa Pinadayag 1:3 nga gaingon man diha nga bulahan ang katong tao nga naga tuon sa balaang kasulatan ug sa mga propesiya. Bulahan day mga kaigsunan. Kinahanglan nga magpakli-pakli gyud ta ug kanang balaang kasulatan. Nya dili nato isang atong bisang asa na lang. Ato yung gamiton, no? Atong gamiton. Nya mana nindot kayo then ang atong topic karon na hanay man to sa atong presidente nga si Brad Danny Tumaraw ato pong wala may mga pare na pagin nato ni, no? Dayon hanay jud mga kaigsunan. Nindot kayo ang topiko. Dayon ang atong nabantayan ning mga laing pundok kung maghisgot na gani tag unang mo ni topic pagkasanto Papa hisgot mo na siring man na mulokso dipud sa laing topic kun dili na ingon ana kung mo na gitudlo sa inyong mga labaw di na mao sama sa simbahan Katoliko no ay dari sa Catholic Faith Defender topic by topic ng mga kaigsunan kung naghisgot gani ta og kanang pagkasanto Papa Santo Papa kung maghisgot ganit tag larawan wala man na sila kurambos man na ilaha mura nagbinignit mura binignit sa merkado kada layog yun kung dili na mao ang inyo ha no ang amo adere step by step hisgot larawan hisgot papahulay hisgot ana no hanay limpyo dili kay kanang magkarambula lang makaingon ta pastilas may pamang binignit sa merkado klaro pa mo na nga atong mga kaigsunan atong giawhag ang mga matuhong Katoliko na naman may Bible study libre man siya ang inyo ran dadong ballpen ug walay ballpen lapis nya magdalang notebook panlista labi na din mga programa bahay ni ini lista unsay gipambuhian dito naa sa radyo DXDD madomingo lista na manay malipay ang atong Ginoo ni ana ug ang atong Santo Papa no kay ganag-awhag man siya nga magtuta sa Bible study no mana atong ikatampo pre may video. Bueno, salamat kay Brad Buyak usab sa iyang katampo kabayan sa atong diskutan karon about sa Santo Papa. Sayod ta nga daghan atong mga kaigsunan usab nga allergic sa mga pagtulunan simbahan Katoliko at least kaming mga Katoliko musunod gyud mi sa among Santo Papa kay mamo na sila gisigutan ni Brad Danny kani nga was lay hunong sa pagtukaw o sa pag-ampo sa atong kalag. Kaya basig na si Brad Basel. So, adin sa Brad Basel. Mao na nga importante kay to gipasabot ni Brad Danny kabahin sa Santo Papa San Pedro nya unsay kuan ang Santo Papa unsay kuan ni kay naman gyud ni ang Santo Papa. Mao sa tawagan ni. Mao na nga unsa ka importante nga ang pagtulunan sa simbahan Katoliko
managya bisan pa nga ang atong makigsunan nga naa nila ang pagbati nga ng pagbati ana ang pagdumot sa simbahang Katoliko. So at least kita usab na nato ang bugti ibalos nato ang pagpasabot sa atong mga kigsunan. Kay kung atos lang tugbangan mga kigsunan og kuan, di nato mapasabot. Mao na nga ang atong kita imbes grabe sila mga atake sa simbahang Katoliko, ang atong ibalos nila ang pagtulunan og pagpasabot. Kumatong buhat ni Dani kaganiha. Kadiyan katong mga referensya nga gigamit kaganiha nga wa man to pangtiwasa sa atong mga kaigsunan, matong ipasabot ni Dani kinsa to matawhana gibot pasabot sa San Pablo nga katong mga referensya nga diin may dako gyung pagtulunan niya. Mao ra miingom ko sila nga mao ni mga referensya nasa referensya simbang Katoliko nang matuod kining inyong Santo Papa mo'y mananap nga papintas. So at least nga napasabot ni Bradane nga dili ang Santo Papa. Kaya ang Santo Papa mao may nag-atiman nga mismo ang atong Hesus Kristo nag-appoint ni San Pedro. Nag-appoint ni San Pedro. Ya, mangutahan mo kung kinsa may unang Santo Papa sa simbang Katoliko. Sa San Pedro man. Ya kung dinay mong dili okay, di gamoy katudlo nga lain. So mao na nga kaming mga Katoliko aduna gyud may mga pangulo. Gikan ni San Pedro hantud karon ni Pope Francis. Ya matag ko na katong gingan dani nga ang Yahweh. Mao na kung kinsa na po namusunod ihatag ang Yahweh. Ya sa ingon berdani kaniya nga dili ni ordinary nga Yahweh. Dili literal nga Yahweh. So mao na nga unsa ka importante bisan pag gamay lang among oras nga among gigahin karon pero at least bisan pa sa gamay pagpasabot namo uban sa among presidente sa Badane at least yung nga atong mga kaigsunan ana ang pagtuki sa mga kasaysayan sa simbahang Katoliko. Bradan? Okay, wala na. So alas 8 na. Closing prayer. So ikaw Bradan, closing prayer. Sa kuan sa ato sang kuan kanang magpasalamat ta sa ato ang mga kaigsuonan nga nagsunod nato karon ilabi na sa mga kaubanan nato nga mga Catholic Faith Defender ilabi na diha sa Bohol sa tanan ilabi na sa mga kaigsuonan nato usab nga mga protestante ilabi na sa mga SDA mga Iglesia de Cristo. Kini atong gihimo among gihimo dili ni aron nga magdinautay kundi aron sa pagpasabot aron nga mahatagan og kalamdagan ang mga kaigsuonan nga dunay kalibog mahitungod sa mga pagtulunan sa simbahan tungod kay do na may mga kaigsuonan sad nato gud nga kanunay pud walay hunong walay pahulay nga nag-atake wala nga maningkamot sad ta bisan ginagmay at least nga makatunol ta og jutay pud nga mga pagtulunan at least dili masiro ba hantod sa sunod higayon sa samang oras lang gihapon. Kini ang inyong ubos nga igsuon Brad Dani Tumaraw kauban nato karon Brad Mario, Brad Buyax, Brad Basilio. Moingon kaninyo daghan kayong salamat hangtod sa sunod higayon. Bye bye. May gabi sa tanan.